Sige, ano mo tanong? Ito sa itong topic, ako di ako ipakutana. Sabi mo, Hmm? diba? Yun ba? Ano unsa man ning imong wa makay-klarong signal? Kanang tarong nga di magputol-putol para makadungog ta. Klaro man ako signal. Ah, Kato ba? klaro. Gini. O yun ba kang katoy akong ipangutana? Ha? Yun ba kang katoy akong ipangutana? Unsa imong pangutanaha day? About ni, kuan ba? Maria. Ah, sige, go ahead. Unang pangutana. Unang pangutana. Nganong gitawag man ninyo Mama si Maria? Dili. Okay, tubag. In the sense nga si Kristo Jesus nahimong igsuon namo. Oh, di ba ningos Kristo nga kamo akong mga igsuon? Oh, di natural kay si Kristo gamama man niya, di nagmama pud mi. Dili sa biological mother but spiritual mother. Kamama Okay. mi kinaaman mi respeto sa inahan ni Kristo. Kamo kay walay respeto, hindi gyud mo mumama. Mga yawa dagoy mo. Sige, ikaduhang pangutana. Kado ang pangutana. Tinood ba to yung giingon nga inahan mo si Maria o namutbot ka? Tinuod, Tinood ko, namutbot inahan ka. nga espirituhanon, dili inahan nga biological nga giburos ming Maria. Inahan nga espirituhanon, pinaagi sa pagtuon namo diha ni Santa Maria kay gidawat man namo si Kristo. Sige. Tulo. Ikatulong nga pangutana. Ikatulong nga pangutana. Mm. Asa mabasa imong inahan si Maria spiritual mother asa mabasa sa Biblia kapitulo Okay. bersikulo. Kapitulo bersikulo. Asa mabasa kapitulo og letra por letra ang imuhang giingon, wala tay mabasa ana. In the sense imong panghuna-huna kung kuhaon, mabasag masabot. Mabasag masabot. Tingano man. Diha sa Biblia, nituo man ming Kristo, si Kristo nahimo man akong nahimo man among igsuon. Mao na nga si Santa Maria inahan namo kamo wala mo inahan. Mura ra mo mga anak nga wala inahan, mga ilor mo. Tabla pay badyaw ninyo. Ay matod ni mo na Kaupat, kaupat. kay matod ni mo na mabasa asa man ang kapitulo o bersikulo asa. Pangitaon na to asa. Mabasag pasabot. Dili ingon letra por letra na ay mabasa atong sabton. O imo bitaw nang una-una nga mabasa unya masabot. Pag ako'y mangutanan nimo, ingon man ka nga anay mabasa pero masabot. O dili ko, nay mabasa masabot. Asa Wala ba? ginang masabot pag kayo kay ningon mas Kristo. Paminaw sa ba? Atag lagi. Wala atag letra por ba? letra wala lagi Atag. ingon nga paminaw sa ba. Di mo sa maning mangutana niya di man maminaw sa tubag. Oh, Matag. Kay matag. dili ba? yun. Paminawas ako. Unsa man ni Atag na ba, may atag? wa may klaro na ikong kaistorya mura man ni og walay buot. Ay lagi komentaryo kay nihong kana kay Ah. mabasa. Lagi na ay mabasa og masabot. Diya sa Asa Biblia, lagi? di ba na mga taong na mga taong ningon na ang imong igsuon og inahan. Mabasa. Ingos Kristo nga kung paminaw sa ba? Sa mga pagkumahuman, wa may klaro ka. Naipit. Mga viewers, naipit. Digapos asa Unsay mabasa. naipit? Ay, Walay Asa- litra por litra, wala na siya nga giingon dito si Santa Maria inahan namong espirituhanon. Pero pinaagi sa pagdawat nato sa ebanghelyo ni Kristo na imo na mo siyang inahan, ikaw kay inahan mura ra kag badyaw. Sa panghilimos ng daplin. Pangutan nagkuhan. Ito baga, asa? Pangutan Wala lagi kitubag na nako. Oh, ikalima pangutan na. Isa, Igo, kalima. isa makamu... Ay, asa ba? Asa? Oh, kitubag na nako. Walay mabasa litra por litra pero naay masabot. Oh. Ay, Okay. naay pangutan na. Sumala sa masabot, kapitulo, bersikulo, asa mabasa? Dili gali kapitulo ug bersikulo no. Kay kung dili masabot, unsa di masabot nimo di na litra por litra. Unsa min taong ka? Okay. Mm. Sa ato pa imong giangkon nga wala kay mabasa sa Biblia. Imo ra opinion. It doesn't mean walay mabasa ang litra por litra nga si Santa Maria na imong inahan na mo sa espirituhanon pero naay masabot. Kay nga naman si Kristo among igsoon, dili na igsoon nimo kay kaila sa apostoles si Kristo. Sumala Oh, among igsoon, ay paminaw sa ba? Kumahuman. Among igsoon si Santa Maria kaya mong inahan, di ba mama pud mi? Sige. asa lagi mabasa? Kapitulo, bersikulo ba? Di ta pwede mamakak kay na pwede mamakak ba? Asa mabasa? Asa lagi mabasa? Wala man ta mamakak. Na-address Biblia, basahon ako. San Juan 19:26. San Juan 19:26. Ay, kay kuan man ni Tagalog man ni. Yung Bisaya lang.
San Juan 19:26. Niingon si Kristo sa iyahang mga apostol. Ni San Juan mismo. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babayi, ani ang imong anak?" Onya, miingon siya 27. Mingon siya sa tinun-an, "Aniya imong inahan?" Sukad diadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Gihimo niyang inahan ni San Juan. Sa unsa mang pamaagi na himong inahan si Santa Maria ni San Juan, gibuntis na niya sa noon, wala, espiritual. Biblia. Akong Oh, pangutana. ikaunom. Natubag na, walay pangutana mo matubag ha. Oh. Sige. Sige. Ang akong pangutana mo ganina na kay mabasa nga inahan nimo si Maria. Unya imo Wala ko moingon, Brad, wala ko moingon nga letra por letra. Ingon bitaw ko nimong walay mabasa letra por letra nga inahan na mo espiritual eh. Pero naay masabot sa Biblia, gibasa na nako. masabot. Kani bang Juan 19:27 gikotlo na ba kaning panahon na wala pa? Na anak ani wala pa. Wala pa mi natao ana. Kay first century pa man na, pero giingnan ni Kristo si San Juan nga yang gimahal nga tinun-an wa kay labot. O nga ania ang imong inahan. Gihimo niyang inahan. Unsa man na? Kay tungod kay dihang tungoda si Kristo mismo naghimong inahan ni Santa Maria sa simbahan. Kay ang simbahan og walay inahan samar nas ilo. Muna kamo kay wagi mo'y mama mura bug badyaw sige panglimos og 10%. Oy. Komentaryo komentaryo ba? Wa man Sa tanan. dito bangon ko. Okay, akong pasunod pangutana. Unsa may unsa may tinuod ato nimong tubag ganina o karon nga niyong ka matud nimo ganina na ang imong inahan si Maria. Ya, karon wa di mabasa. Asa may tinuod ato? Katong una o karon? Walay mabasa letra por letra. Nga niingon ko nga si Santa Maria inahan na mo espiritual eh. Pero naay masabot sa Biblia. Kay ikaw pangutanon kag asa letra por letra, mingon mo kag wala kay masabot ra. Na. Kamo wala Okay. mo'y mama, mura mo badyaw sig panglimos atong daplig karsada. O kami Asa na? ginama mi inahan. Sige, ikapito. Akong basaw na. Ningon rin sa Ikapito. Isaiah. Ikapitong pangutana. Okay, Juan 19 bersikulo 27. Unya miingon kinun-an sa iyang niingon siya ay sa unya miingon siya sa tinun-an siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto magpalay. Ang anak sa nga inahan sa iyang inahan si o ikaw. Ha? Sige na sa Juan 19:27. Ikaw o si Jesus? Sumala sa kasulatan. Dili man si Jesus ang giingnan ana. Si Jesus may niingon. Ang giingnan si San Juan. Unya si San Juan tinuna ni Kristo. Unya kay mao lagi nga gihimo man yang inahan, buti pasabot kay kadto sila mga una man tong miyembro sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mo nang si Santa Maria nahimong among inahan, mo nang nakahawid gyud si Santa Maria sa titulong Mother of the Church. Mo nang magmamami. Kamo kay wala mo inahan, wala mo mga badyaw, sige panglimos atong gasoline station ug di magpatubil. Pas. Okay, sige. Hallelujah. Katawa. Guys, gusto na akong pangutana. Okay, Unsa may ikawalo na ha, ikawalo ha. Okay. Unsa may tawag nimo kung si Maria dili kay tinuod nimong inahan ug imong giangkon nga siya imong inahan, unsa may tawag nimo? Ampon dili. Kana siya, Brad. Dili tinuod na mo nga biological mother. Paminaw sa kay wala man jud may gisabak ni Santa Maria no nga ingon tagpara ni Kristo gidala jud niya siyam kabuan. Mga adopted son ni Santa Maria. Tungod sa pagtuo, dili ingog biological nga gipangburos mi Santa Maria. Pinagi sexual intercourse nilang San Jose, wala kay wala man sila mag sexual intercourse. Kami kay nangahimo ming anak waan may adopted son. Pinaagis pagtuo, pagdawat ni Kristo og sa iyang simbahan. Sige, kamo mga kuan lagi mo mga lawaan mo wala mo. Sumala sa akong dungog adopted ka ni Maria. Adopted ka sumala sa akong nadungog ha. Kani akong ipangutana. Tama mabasa nga adopted ka ni Maria. Mabasa kapitulo bersikulo ha. Kapitulo Okay.
Walay mabasa letra por letra nga ako gihimo ko niyang adapted, pero in the sense sa Biblia ningon si Kristo San Juan 10:26 unsa may giingon sa kasulatan giunsa man nimo kini pagsabot. Buti pasabot kinanglan tag pagsabot, masabot kaayo gi-adapt ni Maria si San Juan o gi-adapt po ni San Juan, gidawat ni San Juan si Santa Maria kay si Kristo may naghimo niyang inahan. Oy, wala lagi mo inahan. Sige, laing, ika, last na na. Okay. Kay matod nimo adapted ka sa ato pa dili jud nimo inahan si Maria. Kay mga. Dili inahan biological. Iwa man jud ko gibuntis si Santa Maria. In the sense nga nahimo ra kong anak niya, tro sa pagtuo mo nang gitawag na mo na siya spiritual mother. Kami mga anak nga mga sinagop. O nang magmama mi. Sige, ako'y mangutana. Awa pa balusan na. Last na to. Wait. Ako ngitimanan. Sige, tagaag pabor. Okay. Last nga pangutana. Oh. Kini. Ito anak nga ni Maria sa espirituhanon nga bahin. Akong pa sa man pud mabasa nga si Maria nay anak sa espirituhanong bahin. Kana asa man mabasa? Kani San Juan 19:27. Ningon si Kristo, babae aniya ang imuhang paminaw sa ba? Asa o kani? Ako nang balik-balikon kay unsa man dayon na? Unsa man day pagbuntis ni Santa Maria San Juan, giingnan man Kristo si San Juan, aniya ang imong inahan. Sa unsa mang paagian si San Juan na himong inahan ni Santa sa unsang paagian si Santa Maria na himong inahan ni San Juan, gibuntis niya San Juan. Wala. Sa pagdawat niya, pinaagis pagtuo mo ng spiritual mother. Ako na po'y mangutana. Natubag tanan. Ako'y mangutana. Unang pangutana. Bag. Kaning inyong doktrina nga, receive Jesus as a personal savior. O niya? Doktrina bunagina. Dawaton si Jesucristo isip personal nga mangluluwas. Question, unsay sita sa Biblia ana? Unsay sita? Okay dia. Roma. Kanan mo na, receive Jesus as a personal savior. Ayaw tong ningog ang mudawat ni Kristo maluwas. Ayaw na. Kato yung receive as a personal savior. Kana yung term personal savior. Sige. Nay masabot. Ako mangutanag na masabot. Unsay sitas anang giingon nga personal savior. Sige, asa na? Sige. Kinala pagsabot kay kung di ka kasabot problema na nimo. 19 sa Roma. 19 sa Roma. Maluwas ka kung ipahayag mo nga Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasintati mutuo ka nga gibanhaw si Dios. Klaro kayo natubag pangutana. Asay personal savior dia, asay personal savior. Kani ding ito, personal man nila mo. Kaya sa magigisgutan sa kasulat. Walay natubag. Pwede kayo. Walay natubag. Pasan ni English nga, Bisaya o walay natubag. Walay natubag. Diba? Walay natubag. Wala zero. Walay. Imong gibasa, walay personal savior. Sige. Karon, akong pangutana. Akong pangutanang ikaduha. San Juan Kapitulo 19:27. Ningon si Kristo, aniya ang imong inahan. Question. Unsang pagkaunsa ang nahimong anak si San Juan ni Santa Maria? Di lagi si Juan ang anak ni naunsa mali imong pangutana. Wala ko mangutana ba? Di ba giingnan ni Kristo si San Juan, aniya ang imong inahan. Unsang paagihan na imong inahan si Santa Maria ni San Juan? Diba? Mali imong pangutana ako sa basahon na para di nga mali imong pangutana. Di ka tubag. Ayo. Di ka tubag. Kaya unsang paagihan nga na imong inahan, giingnan man yung Kristo nga, aniya ang imong inahan. Sa unsang paagihan na? Ako basahon na. Di Ako ka basahon ni tubag. pagkita so sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto mingon siya sa iyang inahan babae siya ang imong anak unya mingon siya sa tinunan ang imong inahan
ang giisgutan na bro, si Kristo. Pastila na Sa si Kristo, di ba giingnan niya si San Juan, giingnan niya si San Juan nga ania ang imong inahan. Di ba niingon siya ana ni San Juan sa 27? Ang Pangutana. nagsulti. Ningon si Kristo, klaro kay deklarasyon ni Kristo ni San Juan na anak ania ang imong inahan. Basahon na tos Biblia, ragon, basahan ragon na 27. Basahang 27. Basa. God, 26 sugod, no? Oh, 26. Oh, 26 oh. Tara ba oh? 26 sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, babayi, ani ang imong anak. So si Kristo ang giingnan iyang anak, kabitay sa cross. Tara imong anak ma. Ana. Sa 27 niingon man siya, unya miingon siya sa tinun-an. Giingnan niya iyang tinun-an. Ani ang imong inahan. Pangutana. Uy, wala mo ingon. Ay, oh, sa wala mo ingon na raw. Gabasa kong Biblia. Oh, pagkaunsa na lang. Oh, 27. Basang 27. Unsa man ang gidala na mong Biblia? Mayong balita? nasakpan, but-but to ni. Unsa? Mayong balita na? Mayong balita? Balita. Namot Unsa man na? ka, bugoy. Dili, basa. Ana, mayong balita ba na? Namot. Awa-awa Asa man lang nga mga mayong- viewers to. Tanaw. Unsa ni? Kaning ba? Kane? Aw kana. Okay, basahon na to. Basahon na to. San Juan Sige. 19. So sayo Sige, sige. gilara kay na ako anay mo 27. Unya miingon siya sa 27. tinunan, siya ang imong inahan. Giingnan niya yung tinunan, siya ang imong inahan. Pangutana, sa unsang paagi nahimong inahan si Santa Maria ni San Juan? Tubag. Iskutan sa 26 kung imong sabton si Kristo ang kuan diha Naatas giisgutan 27, wala sa 26. Naatas 27, ang 26 si Kristo na diya. Ningon si Kristo, anya imong anak, gabitay sa cross. Pag abot niya sa Juan, giingnan niya sa Juan. Basta ningon sa Juan oh. Unya mingon siya sa tinunan. Putong kay Pagkitaw sa- ka. Ako'y tiwas sa basa. puton. Unya mingon siya sa iyang tinuod. Ay sa Oh, tiwas na ako basa. lagi oh. Tiwas na ako Go. basa. Basta tiwas. 27. Unya mingon siya sa tinunan. Kama, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinunan sa iya aron didto magpuyo sa iyang balay. Si Jesus man gisutan rin taon. Giingnan niya, kinsay giingnan niya, ganiya ang imong inahan. Kinsay giingnan niya diya. Diba si San Juan? Si Kristo eh. Mali man ka Si mo na Kristo. problema lagi. Sino mali? Mali. Oh, lagi na magbasag Biblia, self-interpretation, wa na mao. Di ba, naingon Mali siya lagi. siyang tinunan, ania ang imong inahan. Di ba, klaro man na niyang giingon ni Kristo? Ikatulong nga pangutana. Oh, di sa ako sa klaruhon ako ni. Di ba, Lagi. niingon man, lagi, di ba, niingon man si Kristo nga, ania ang imong inahan, kisay gingnan sa Juan. Karon akong pangutana, sa unsa mang paagihan na imong inahan si Santa Maria ni San Juan? Si Juan manggod bro. Si Juan og si Jesus igsuon maguna kakabalo dai. Igsuon. Ha, si Juan og si Jesus igsuon? Ako basahon. Mateo 13. Laing pangutana, ikaupat. Ay, Mateo ikatulo. Asa mabasa basahon. sitas Biblia. Asa mabasa sa Biblia sitas nga si Juan nga tinunan ni Kristo igsoong Hesus. Igsoon sa unod. Okay, basa ko ha. Way natubag ha, way natubag. Una, ikadua, wala Japon. Sige. Okay, basahon na. Sa Sitas nga niingon nga si San Juan tinunan ni Kristo igsoon sa unod ni Hesus. igsuon. Dingon dai Oh, ko. ingon kang igsuon. Asa man ni mabasa? Igsuon sa unod. Ay sumpaye wa ko maingog. Ay, natural kay di ba niingon ko nga unsang paagihan na himong inahan si Santa Maria San Juan. Niingon ka natural kay igsuon man silang duang Hesus. Oh, asa mabasa? Hala. Hala ka diya. Sitas. Okay. Sitas. Basahon ako ha. Di ba ni anak ko nimo nga sa unsa mang paagihan na himong inahan si Santa Maria San Juan. Niingon ka nga igsuon man silang Hesus. Unsay sita si San Juan ug si Kristo igsuon. Sa Okay, unod. Go, sa Basahon unod ha. ako. Kanang sa unod ha. Igsuon sa unod. Kasi pagto. Mga bitang nahimo dayong inahan si Santa Maria San Juan kay igsuon kuno silang Kristo.
Abe, sita. Huwag ko na huwag ko na Wala siya, wala. Gibawi na niya, Huwag ko na akong basahon. gibawi na niya. Ikatulong pa ng pangutana. Mateo, Gibawi na niya. Mateo si 46 ha, ang basahon. Samtang nagkisulti pa si Jesus sa mga tao, niabot ang iyang inaha ug mga Uy. igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas kay gusto makigsulti. Brad. Oh, ay sa 50. Kaya ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong ama na tuwa sa langit. Awara igsuon. Hmm. Gapon, igsuon, igsuon. Sila. Walay natubag, walay matag. Lain. Sige. Dirikos Biblia, basahon na to. Ato basahon na. Oh, Sige. nagtuon kaning kabalo siguro kag hermeneutics no. Oh, sige. Pangutana dayon ba? Sa Biblia kina magi-hermeneutics ng Biblia bisan pag bali-balihon na to nagtuon. O diya, basahon ako. Nagikuanan. Sigurado kang makatubag jud ka sa kung pangutana. Kay ikaw ra bay nanghagit ako karon. Ako di biyan ta ko musukol nimo kay in the sense nga wa mo po koy makuha nimo kay di mo po ka katubag. Diya, kung basahon ni. Ikaw na ko ha. Paminaw sa. Basahon na to. Niya. Diri sa San Mateo kapitulo 2 bersikulo atong tanawon sa dito katong naimarkir nako nga Biblia kay maglibog ko aning wala Mateo 2. kay markir. Mateo 2 ha. Mateo 2. Saan ako ha? Ay sa relax ka lang, relax lang. Ayaw og tagda sa paminaw sa naigiingon din kaning dumuduong gikan sa sidlakan. Di ba? Di ba dunay mago nga nibisita sa Asa? katong Asa? San Mateo 2 ba katong pagbisita sa kuan ni bisita ni sulod sa balay nakita niya dito og bata nilod sila gusimba di ba katong three wise men na siya di ba Asa ang bersikulo? Asa ang bersikulo? nasa San Mateo 2 kapitulo 1 padulong taog 11 di ba naigingon diha nga di ba naigingon diri si Jesus na tao sa lungsod sa Bethlehem sa Judas sa yuta sa Hudia sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Pila man ni sila ka buok? Mo ni kaupat akong pangutana, pila ka buok ni sila? Asa mabasa lagi? Asa mabasa ba? Ikuan ang bersikulo. Naasa San Mateo 2:1. 2:1. Sige, akong basahon na. Basig, akong basahon sa... Suwad. Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea, sa panahon hari si Herodes. Unya may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa mo ni pila na sila ka buok diya kanang mga tawa ng giingon nga nangabot gikan sidlakan pila ka buok? May mabasa mali gyapon yung pangutana pas. Walay mabawa man ko mangutanag na abay mabasa. Nga akong pangutana pila ka buok? Okay, tubag. Sumala sa akong ibasa, wa pinabutang og pila sila ka buok. Di ko pwede magdugang. Brad. Wala ko mangutanag sumala si imong nabasa, nabay giingog pila ka buok. Nga ako pila ka buok, mingon kag wala ko kay balok. Kay balok kay ituga na lang. Wala gi mabutang kung pila sila Kay ka balo, wala kay balo. Kay balo. Viewers, tanawa basa. Ay natubag. Diara lay ikaupat yung pangutana. Sa sais. Oy, kalima na na. Ay, kalima na. Dugangan sa is. Mahalangan dyan. Kalima sa is. Ikaw Bethlehem sa Yuda. Kaning San Mateo 2 sa isa. Ikaw Bethlehem sa Yuta sa Huda. Dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay nagagikan kanimong usa ka pangulo nga mo'y magmando sa akong katawhan sa Israel. Pangutana. Unsa may buot ipasabot aning terminong Bethlehem? Ang Bethlehem nason man na siya, bro. Di man na siya kanang nasod lagi pero unsay may meaning aning Bethlehem nganong gitawag mo nag Bethlehem? Wala tay problema anak ko. Katubag. Katubag. Lugar man na siya, bro. Nangagi to guanunwan. Pulo-pulo way na tubag. Tana.
Wa na gid Wagi na tubag, luuya. na. Pila na viewers na utag pangutana man ni si FD. Kung sa'yo utag pangutana. Nangutana ragali ko kung sa'yo buot ipasabutan ng Bethlehem nga. Pwede ragali untag matawas Kristo diri sa Pilipinas. Ug buot yun nga ng Bethlehem pa man. O nga, unsa man dyan buot ipasabutan ng Bethlehem. Abe. Katumanan na siya Lagi, katumanan lagi sa panagna. Ang pangutana, kining gitawag na to og unsa may meaning anang Bethlehem? Nganong gitawag mo nag Bethlehem? Itawag lagi ng Bethlehem kay mo na gipang lugar man na siya bro, wa man ni lalo. Lugar, wala gyud lugar, kabalutan ang lugar na. Kabulutang lugar. Di na lang ta magisgot ang lugar ra, guys, no gaulan ba nagwala. Oh. Awan yung depender o naipit na Wala tanawa yung pastor o wa kabalos meaning sa Bethlehem. Unsa man ni binuang ni? naipit pangutana. Pastor nga wala kay balos meaning sa Bethlehem pagka wala. Loya, nonsense kayo pangutana. Unsay nonsense? Laing pangutana. Laing pangutana. Nonsense man ka. Wala na tubag. Ikaw unom. Way na tubag. Pagkapaita. Sus, Ginoo ko. Porbida. Oh. Way na tubag. Laing pangutana. Sige ka na. Niingon si Kristo sa Biblia. Basahon na. Si San Juan. San Juan di ay. Namayag siya. San Juan, Kapitulo 20, versikulo 30. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus. Sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wa mahisuwat nining basahona. Biting daghana di kay gihimo. Pangutana, katong mga gihimo ni Kristo nga wala masulat diri sa Biblia, asa ni karon? Wala na. Di na nato. Wala na madahag wala nga na. Pwede dugangi. Wag yapon ka tubag. Tubag. Panulti yung size. Dugang. Ayaw po ni. Ang pulong sa Diyos kay mailan niya nga ikaw baka kun nga siyo din ka po baka kun. Di. Naaman dyan. Naka-record mong gina. Ang pangutana asa man ni karon nga mga buhat ni Kristo nga wa masuwat. Gisalikway ba ni o gipasagdan ba ni? Gisalikway la ba ni o gitipigan ni? Wa na tipigi. Wa po na pastilan. Naon sa wala gitipigan. Wala gisalikway. Giunsam di ay? Wa na nasulat. At manang wa gitipigan. Wa ka tubag. Wahay na tubag. Wahay na tubag. Pangutana. Sige, laing pangutana. Wala saksi mo. Wagid bisig isa na lang. Wagid ya mo in town. Okay, sige. Laing pangutana. Wala. Luoy kayo. Sige, ikapito. Akong pangutana. Ang born again. Tubag, sige. Mutuo ba o gitawag na tog tradisyon? Yes or no? Tradisyon nga. Daghan magklaseng tradisyon. Na tradisyon sa mga pagano. Kani gitawag na tog tradisyon nga gitudlo sa mga apostol. Tuo ba mo? Ay, nito. Ay, grabe sa Jonas pangutana. Ikaw walo. Ang born again nabay gitawag na tog secret tradition. Wala man as doktrina namo. Wala man as doktrina namo. Nituo mo nya wala sin doktrina. Binuang na. Ang born again ba nabay secret tradition? Yes or no? Wala. Wala. Basahon akong Biblia. Iwaday sila. Basahon akong Biblia. Ika pitong pangutana. Basahon akong Biblia. Isa po kay kamato. Lagi ba? Ingon ka nga wala mo'y tradisyon. O basahon akong Biblia. Unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 6. Mga igsoon, nagsugo mininyo paglikay sa mga igsoon nga nagkinabuhi nga walay disiplina ug wala motuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Imo ba ning gituman wala? Yung pangutana. Akong pangutana ba kay ingon man San Pablo nga nagsugo kuno paglikay ani mga tao nga wala motuman sa tradisyon gipasunod sa mga apostol niya. Ikaw mo mo'y tradisyon. Pwede ba ni mga akong pangutana? Nasa unang Timoteo 3:6 aning Biblia sa Kristohanong katilingban nga bersyon. Una? Niingon si unang Timoteo 3:6 niingon si San Pablo, ang mga igsoon nagsugo mininyo paglikay sa mga igsoon nga nagkinabuhi nga walay disiplina ug wala motuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo.
Nya ikaw Mutmut kaingon ka. karon nga wala mo'y tradisyon paminaw sa bawa. Pagkumahuman sa akong pangutana. Na akong basahon ang unang Timoteo 3 guys. Dire lagi sa Kristohanong katilingban version akong gibasa. Ang Biblia. Na manggaling diya. Kasi butbut nga na, mas Biblia na akong gibasa, butbut na. Ang mga anak sa bitin na manggaling mabasa na sa page 102. Ayaw sa nang imong anak sa bitin kay dara man ko gabasa aning tradisyon. Ambak nga atong anak sa bitin na noon. Ganay. Ikapito na ko ni pangutana. Kaya hindi mo pangutana. Ikapito na ko ni pangutana. Isa. Ikapito na ko ni pangutana. Naaman di na magaling na. sa Biblia, paminaw sa ba? Wa pa ko na humag pangutana, ikaw na. Naaman diri sa Biblia nga niingon si San Pablo nga maglikay sa mga taong walay disiplina, nagkinabuhi nga walay disiplina, ug wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Question. Ako Awa pa ko mangutana, ikaw bahat ko kay ka. Wa pa ko mangutana. Di yung na tradisyon mabasa unang Timoteo Lagi 3. mangutana lang ko ba ani akong gibasa ang Biblia. Ayo. Sus, Na wa na ba kay natubag? O di akong pangutana. Kay niingon man si San Pablo nga maglikay tas mga taong wala mo tuog tradisyon, ya ikaw man kay tradisyon. Pwede ba nimong isul ayo sa ba? Pwede ba nimong isul ay paminaw sa wa pa ko mahumag pangutana kasi kag duot-duot anay mo Biblia na unsam taong kaoy. Ingon ka one on one tag pangutana ikapulo. Usa man ning wa pa ko mahumag pangutana mo abot ang buka na imo. Ay mali lagi yung pangutana. Dili man ni mali akong pangutana. Wa pa ko mahumag pangutana, moingon na kag mali. Nangutana pa dai ko nimo waman. Challenge kung naa kay mabasa sa mayong balita Biblia. Ayaw sa nang challenge nimo kay wa ra ba kay natubag sa kung mga pangutana, yung challenge ka na unsi. Na, nagidangat. Oh. Abe, akong pangutana kay niingon man si San Pablo nga maglikay sa mga taong wala nagkinabuhing way disiplina ug wala mo tuman sa ilang tradisyon. Ikaw mingon day kag wala mo tradisyon. Akong pangutana mao ni, kaya ba nimong litukon dire sa imuhang mga viewers karon nga palikayan ka kay wa ka magkinabuhing tradisyon? Kaya dili. Kaya dili. Tubaga. Basa Kaya sa kaya dili tubaga sa. Di mali imong pangutana lagi kay way Mali mabasa. nga. Ay, mali naman hinuon. Oh, basa Ayaw lagi na kay mayong balita man imong gibasa ako kay Biblia sa Kristohanong katilingban man eh. Yung pangita man. Ayaw na i-promote. Ayaw na i-promote nimo mayong balita Biblia kay lahi mga akong version gibasa. Basta Biblia wala tay mahimo. Ayaw diya pamugos ng mayong pangita imong Biblia. Oh, ayaw pud pamugos ang imong mayong balita Biblia. Kay naman ang ani ba? Kay kuan man ni kanang tawag ani unsay gamiton nako nga Bible sundan nimo. Kay unsay gamiton nimo Bible sundan ako. Kay ako namon ko'y Biblia dire 85 ka buok version. Oh, Dawa mga buwi. Oh, ano yung pangutana sigap? unsay way pangutana? Oh, gali ka nakatubag biya. Kaya ba nimo karon isulti sa imong mga viewers dire nga palikayan ka kay wa ka nagkinabuhig tradisyon? Basa sa unang Timoteo 3:6. Wala. Hindi na way kanan yung safety. Way lang imong safety Wala na na mga. kanan. Oh, wa katubag. Di kaya. Wa katubag. Dili. Di mo tubag kay mo proceed kog laing pangutana. Ay humana ka oy, ako na po yung mangutana. Kasi wala. Naapak ko'y duha ka pangutana kay ikapito pa na ako to. O ikawalo. Sige, tagaan, tigag dyan. Sige. Sige, kaloy ko nito ba? Okay, Porbidang paita. Sus, ginoo ko, porbidang paita. Okay, pangutana. Ha? Sige, pangutana. Oh, may mangutana ko nimo. 12 ka apostoles ni Kristo. Balikon ako ni kung mo kiklaro ani. 12 ka apostoles ni Kristo. Apilas ninyong doktrina nga inyong gituuhan nga mga born again na. O kuno. Ha? Karon. Kinsay unang mangutana ko. Hingan itong 12 ka mga apostol. Okay. Kumahingan lang ako, pildi na nga. Ay, hingan lang. Una, kinsay una? Okay. Sige, una. Narita, itigom ni Jesus ang iyang mga napulog wa katinunan ug yatag niya sila gahom sa paghingi
sa mga pag-ayo og balatian mao kini ang mga ngalan sa duha ka apostol apostolis Simon, si Andres, ikatulo si Santiago, ikaupat si Juan, ikalima si Bidio, si Juan adeday si Felipe, ika-unom si Bartolome, ito si Pat, si Timoteo, si Santiago, si Alpio. Oh, mora na siya, si Alpio o si Okay. mao na siya po. Kay imo man nang giklaim nga kanang mga apostoles ni Kristong 12 ka buok o paman gahikog si Judas ana no. Kay imo man nang giklaim nga mga born again na Yes, pangutana. na. O pangutana. Asa mana karon gilubong ilang patayng lawas nasa simbahang Katoliko o nasa simbahang born again? Mali imong pangutana, pastilan. Tubaga, ayaw yung nagmali. Basta di kaya mali. Tubaga. Okay, Kay mga born again Mga yun- magkana sila, pamino sa mga born again magkana sila lasan ni pangutana. Mga born again magkana sila. Asa karon gipanglubong ang mga patayng lawas anak nilang San Pedro, nilang San Mateo, San Bartolome, San Felipe, San Nathaniel, San Tomas. Asa karon na gipanglubong naa sa simbahan sa born again o naa sa simbahang Romano Katoliko? Naa pang born again, akong basahon. Ah! Sa naa sa simbahang born again. tubag. Uy, babae! Now, 30% size. Ingon diri No, Brad, tagaan ka na kung sample ba daw? Aingon ka nga nasa, ay sa paminaw, sa ayon na na imo sa size, kaya wala giingon danas Biblia, asa na sila gipanglubong. Ikaw, basa-basa ka na. Naningon ka nga, born-again gipanglubong, born-again gipanglubong. Ang akong last nga pangutana na lang, last nga pangutana. Si San Pedro, asa gilubong? Nas Katoliko, born-again? Wa kay mabasa, ayaw pangutana nagmali. Mabasa, wayo sa'yo. Di mo na mali akong pangutana. Di ba ningon ka sa born-again gilubong, karon ang pangutana? Asa karon makita na to ang patayng lawas ni San Pedro. Naas Batikan sa St. Peter's Square Church o naan ang inyong simbahang born again? Sa lagi mabasa sa bersikulo kapitulo kay Ilaonsa namin. Oy. Ani ba? Di ba giklaim nimo nga sa born again sila nalubong? Di ba? Ingon ka nga sa born again nalubong ang simbahan. Karon ang pangutana. Oh, karon ang pangutana. Gani lang si San Pedro, asa karon na ang iyang patayng born again? simbahan ay wa Nas born again lagi, pastilan. Ipakita ang imong ebidensya asa na gilukit, asa na lukit katong tanawon dire kay nakoy mapa dire oh. Sige. Ika-20 na ng pangutan. Sige, 20 lasa to kung pangutan. Pero paluap naman yung kuha kay ngano. Ingon mo ka sa born again gilubong. Asa imong ebidensya nga sa born again gilubong? Wa na gitubag ka. Kay wa kay mahatag. Akong gihap. Lubong pa lang daan sa mga apostol, daog nami. Napo. Ako na po yung mga utanan nimo. Ayay, nagpasuma. Sino pa sumangil? Dakoy signal. Kusog ina kong signal. Ikaw rin may signal. Sila na. Silan. Why na tubag? Okay, pangutana. Okay, karon pangutana ko. Kani bang sa Roma 5 bersikulo 12 tanang tao unya si sunod igulangan nga sila iba og si Adan. Akong pangutana niini. Si Maria ba wala na pa sila iba og Adan? Yes or no? Tubaga. Sa klaruha imong pangutana kay putol-putol imong tingog. Makigagit kag sire nako imong signal klaruha. Paywaan kay natubag na ko mga pulo ka pangutana sire kang ka-claim og naas inyong lubong bisag bukog wa kay mo. Roma 5:12 ha, Roma 5:12. Ningon magudari Roma 5:10 ang tanan ata kanila iba og ni Adan. Unya akong pangutana. Ang unsa to ang? Ikanan sa mga tao. Nagikan ba kung nagdito ang tinugdan sa kanang sila ang inaunhan bang tao? Sige. Akong pangutana kani si Maria ba wala ni napanunod nila iba og Adan o napanunod tubaga? Unsa to si Iba og si Adan wala na panunod ni Maria? Si Maria ba wala ba napanunod ni iba og ni Adan? In terms of mga kagikan diha ta. Pero in terms sa atong mga sala, paminaw sa ba? Kay kabalo mo kung muinding ka sa sala ana kay mo magyud ipasok Santa Maria nga makasala. Diha matadagan ay kukwata. So,
In terms of kagikan, diha tagikan kay ang unang giumol dito si Eden si Adan lagi ug si Iba. Tungod kay nakasala man si Adan og si Iba, mo nang didagsang ang kamatayon, mo nang batag tiguang walay pili kamatayon, mamatay gyud ang bata, mamatay pong tiguang, mamatay ang hamtong, mamatay ang mga batanon ana. Karon, naman sa Biblia imong gibasa nga ang bayad sa kasalanan kamatayon, di ba? So para masalbar si Santa Maria, katong gitawag na tog hukom kaning para masalbar si Santa Maria ana, mo nang gilain sa Ginoo. Paminaw sa ba? Paminaw sa kumuman sa kung tubag. Tubag mo to. Dili man is Pasti Brad sharing ning ato. Brad balag mo taas-taas ang ako ang explanation para makasabot ka. aya lagi. Di kabalo Medyo kung imong daganan ana be Santa Maria makasasala diha man na puntarya. Kay pag ingon nimo kagikan mi tang Adan og ni Iba nya si Adan si Iba nakasala man to si Maria na sala. Ana man na no. Mao na daganan Okay. si imong program si imong utok. Gibaw-an na dan. Imo mangyang kon si Maria nga kagikanan nila Iba og ni Adan og napanunod sa sala. Karon, Tanawa lagi. Wa jud ko masayop. Wa jud ko masayop. Basta ito ang doktrina. Ge, akong pangutana mo ni. Imo na ba kunon si Maria nakasala? Yes or no? Wala, wadyo ko na sayop, Brad. Diha lagi yung programa. Diha lagi Ako, yung no? program sa utok kasi Santa Maria nakasala. Imo- Mo nang gi-explainan ta ka in terms of kagikan diha ta. Kasi Adan og si Question, pagka- paminaw sa ba, hoy. In terms of kagikan, paminaw sa ba? Paminaw sa Pagkatuon to ba? lagi ba? Pagkatuon. Pagkatog paminaw kay naminaw ko sa pangutanan nimo paminaw akong tubag bahalag halang-halang niya akong tubag di nimo makayag tulon pero agwantahan na lang kay balo lagi ko sa program si mong utok. Paminaw sa ba? Kay balo ko sa program si mong utok si Santa Maria makasasala maura jud na imuhang ipasok sa imong pangunahuna mo bitaw nidagan na kag si Santa Maria ba nakasala. Oh, sakpan gyapon. Wa kay lamag sa debate. Tubag kag Kasi kategorikal. wala magdidebate. O tumago na ko na Tubagas imong kategorikal. pangutan na kategorikal. Wala ilabot si Santa Maria sa taong makasasala. Kay sumala Okay. sa Biblia, ingon si San Pablo, gilain ang daan, gipili sa Dios og gihimo niya nga walay sala. Nya ikaw na sala. Imong ingnon na sala nya ang Dios gahimo niyang walay sala. Wa mo Okay. makasinabot sa Ginoo ani. Asa na mabasa si Maria walay sala. Asa, walay sala. Ha? Ara, basahon ako. Basahon ako. Ang mismong Dios mo nag-ingon. Nya ikaw himuon Walay og pagkasadon nimo Santa Maria. Ang yawa ra may Brad. Sumala sa kung naibalan Brad, ang yawa ra gyud paminaw sa ba? Ang yawa ra gyud mahilig kayo maghimog sala sa tao. Ikaw ya nawa kaduda na jud ko nimo ani ron. Jadas 33 oh. Sa Roma 8:33. Paminaw sa ba? So, trans- Roma 8:33. Aning basahon na to ning niya sa 33. Kinsa may nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ayaw ko gingna si Santa Maria wala sa gapilin Santa Maria yawa. Oh, diha paminaw sa kinsa may nangahas pagsumbong sa mga piniling katawan sa Dios. Ang Dios mismo nagila kanila nga walay sala. Yeah, Kaya ikaw ingna nimo si Santa Maria nga naay sala. ang ako Sumala sa akong nahibalan, paminaw sa ba pagkumahuman. Sumala sa akong nahibawan, ang yawa ray mahilig kay magbutang og sala sa katao. Nagduda na hinuong ko nimo ani. ay sa kung pangutana mao ni asa mabasa si Maria walay sala. Wa mo kumingon nga sila walay sala. Ang pangutana ba? Asa Naalagi ka na akong gibasa. yan ay mabasa namot botra ka atong ipakita sa viewers. Amot Ha? ka wa. Ikaw ba? Was Maria. Giingnan ko nimo atong niagi na tong conversation aning duha nga si Maria na makak nangutana ko asay nabasa nimo hingkutlo kag San Juan sa sulat ni San Pablo sa Roma 3:4 nga ang tanan tao baka akon gipaninglan ka na kog naabay pulong Maria diha niingon kag wala pero tanan tao man so appeals Maria imong ipasok bisag wala kaw naamay mabasa nako sa Biblia Na. paminaw sa ba wa pa ko human sa akong tubag ikaw magsapaw-sapaw ka Eh, Brad wala ra bay Roma. wala ra bay mananapaw makasakag langit. Ang akong pangutana Ikaw gipatulan na lang kanako dire kay wakoy laing lingaw dire ba. Wakoy ka debate na murag lingaw na kog debate wa na bukoy madaginot. Ani Brad, paminaw sa kung tubag. Si Santa Maria mismo gipili sa Dios. Mo na niingon ang Dios, kinsa may nangahas. Ako basahon niya Roma 3:33 o Roma 8:33. tubaga sa Kasabot ni ba Biblia ni. wala. Naalagi masabot na to di ana dili mabasa litra por litra pero masabot sama ra gud anang giingon nimo nga sa Roma 3
Walay mabasa nga si Santa Maria pero masabot. O niya, basahon na to. Sige, hu. 8:33. 8:33. Paminaw. Ayo sige mo kagyaw-yaw dia, gabasa pa ko. Sige, O niya, dia ra o. O, basahon ako ah. 23. Oh, saan ako? Kinsay nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. Oh, Nas Maria wala. Tingnan nimo nga naay sala. Nas Maria wala. Nas Maria wala. Pinili man si Maria sa Dios. So apil sa diya. Oh, kato bitang Roma 3:4 nga walay Maria imong gi-insert ang naay Maria. Be, paninglan ka nako be. Nabay Maria daan sa 3:4. Kay pasok nimo Santa Maria. Di mo na ang kunon. Brad, paminaw sa ba? Ako sakyan yung panguna-una kay mo mang ipamugos diri nga wala may terminong Maria dia, Brad, bakakon ka. Karon ang pangutanan nako kay niingon man kag si Santa Maria bakakon. Kay mo toy sala ni Maria ang nahimo day bakakon. Asa mabasa sa Santa Maria bakakon ingon ka nga nasa Roma 3:4. Ay sa paminaw sa ingon ka nga nasa Roma 3:4. Pangitae ko pangalan ni Santa Maria daan sa Roma 3:4 para patas ta ani. Mayura mo mangutana pero ako'y mangutana di mo katubag. Oy, maayo bangutana pero tubago di maminaw sa tubag. Pero Asa pangutan-on di pud katubag. Unsa man na? 8 guys, imong gibasaan naa ba si Maria wala. Naa wala. Tubag Wala ka, lagi wala lagi ngala ni Santa Maria ang gi-mention diha kay para mangita ka. Pero giingon na mismo ang Dios nagpili niya. O Hindi na- gihimo niya nga walay sala. Si Santa Maria gipili na sa Dios. Huna-hunaon nimo nga sa tanang babaye nga hinimo sa Dios niining kalibutan nga nag-exist. Si Santa Maria lang ang gipili sa Dios para ipanganak niya gisabak ni Kristo. Dili 26. imong uyab, dili imong mama, dili imong sus Ginoo ko paita. 50. Nya miingon pa nga walay Maria. Sa diyang gipaninglan nako nabay Maria aning mabasa sa Roma 3. Wow. Pero apil man siya diha kay tao ko no. Uy, naunsa naman yung pangutok ni Mabutlay. Eh, mo na to Butlay kay napakuy lakaw.